ang Dios matinud-anon siya mo pasaylo. So dili kinanglan nga mo sakripisyo ka, nga mo pasan pog kag cross, ilang sang pog ka didto, kung kana may gikinanglan kitang tanan na lang pud magpalangsang. Mga kaigsunan, hindumi nga patas-tas mata sa Dios. Palangga kay tang tanan sa Dios. Mo bitaw si Jesus mo yung nagsakripisyo, kay palangga kay tanya, di siya gustong kita yung magpalangsang. Nga imo pa yung gituyo magpalangsang ka, ngano day mas labaw pa kanako. Mga kaigsunan, igo na nga imong tuan si Kristo. Daghang mga tao karon mga kaigsunan, gipang interview din sa social media, kay grabe ang ilang sakripisyo. Pero karon ang ilang kinabuhi mo interviewon, murag maorag yapon, murag mangyapon og no? Mura ba sila pa ay naka-drug sila, nagpalangsang na, naka-drugs pa po nang wala kay gibatik